Atty. Ropel, si Gwendolyn Garcia og lalay nang pwede man ninyo makita sa YouTube channel ni Kuan ni Atty. Ropel. Pwede niyo tan-awon sa iyang mga video kung giunsa niya pagtirada si Garcia, kung giunsa niya pagpasumbingay nga si Garcia murag si lalay. What's up ug mayong gabi kanatong tanan ug ilabi na gyud sa mga YouTube friends and subscribers nato diha. Daghang salamat ninyo mga par pagsuporta sa akong YouTube channel. Katong wala pa naka-subscribe sa akong channel diha mga par, paliyaw kog subscribe sa akong channel. Na i-subscribe button diha kilid sa akong video. Paliyaw kog press na mga par para ma-update mo sa ato mga video nga i-upload. So karon mga par, si Gobernador Gwendolyn Garcia mga par gibirahan og sakto ni Atty. Ropel Fernandez Banyo kay dili gyapon manaog si Gwendolyn Garcia mga par sa iyang pwesto. Dili gyapon siya manaog sa Kapitolyo bisan nanay order gikan sa ombudsman nga suspensohon siya og 6 ka buwan. Nya dili gyud manaog si Gwendolyn Garcia mga par kay illegal kuno ang pagsuspenso sa iyaha. Grabe bitaw makakomentaryo si Atty. Ropel ni Garcia mga par kanang magtan-aw gani ka sa mga komentaryo ni Ropel Banyok ni magtan-aw kan ni Atty. Ropel Banyok mga par nga magkomentaryo ni Gobernador Gwendolyn Garcia kanang muwaktang imong duka kay grabe gyud makabira, grabe gyud makakomentaryo si Ropel Banyok ni Gwen mga par. Ilabi na nga ay kalakot si Ropel Banyok ni Gwendolyn Garcia kay si Ropel Banyok sigian ko ni kanang tirada sa ni Byron Garcia. Ang gaan sa ni Byron Garcia og offlock si Atty. Ropel Banyok. Kunya karon ang resback ni Ropel Banyok kay adto sa mo bawas ni Gwendolyn Garcia. Kani atong komentaryo mga par, base ra pod ni sa akong nakuha informasyon sa ni Atty. Ropel Banyok mga par kay grabe mga tirada si attorney ni Garcia o gani gihinganlan pa ni Kuan ni Atty. Ropel og lalay si Garcia pero wala niya gi point kaayo nga ng si Garcia gyud. Pero kung imo yung kuno nang yang istorya ni Ropel, si Garcia gyud ang yang giigo nga si lalay gianggaan ni Atty. Ropel si Gwendolyn Garcia og lalay kay dili jud lagi kuno manaog sa katungdanan si Garcia mo nagianggaan ni Atty. Ropel og lalay. Kung hinumduman nato mga par nga gikuan gikumpara ni Atty. Ropel si Garcia atong viral nga buaya gani mapasa sa Zamboanga nga gihingan nila og lalay kay katunay usa ka tawo nga nisuod nga to sa pasong sa buaya nga wala gyud mamuhi sa tawo katong buaya nga nagpaak unya kay aman man to sa tag-iyang buhaya kato si lalay imong ingon tag-iya sa buhaya nga lay buhiin na lay. Mao sa na komentaryo ni Atty. Ropel ni Gwendolyn Garcia nga mo na po sa Atty. Ropel nga lay naog na diha lay. Rubiha bitaw mga par kunong magtan-aw mo sa
kanang magtan-aw ta sa kanang komentaryo ni Rupil ba. Medyo kanang buktang yun ang imong duka kay di ka mapulan nga maminaw, di ka mapulan nga magtan-aw kung si Rupil na ang birada. Kani ato ang mga par dili ni itang butang-butang mga parha nga gi inganla ni Atty. Rupil si Gwendolyn Garcia og lalay nang pwede man ninyo makita sa YouTube channel ni Kuan ni Atty. Rupil. Pwede niyo tan-awon sa iyang mga video kung giunsa niya pagtirada si Garcia, kung giunsa niya pagpasumbingay nga si Garcia murag si lalay. Dili ni nang dili ni bot-buhat ako mga par. Tinud-anay ni nga komentaryo ni Rupil Banyok. Ato anang gikuhaan og reaction. Basta nagtuo mo mga par ba nga kaning ako kanang bot-buhatan ni nang tinuod ni mga par. Nakita ra ni nako sa mga video ni Atty. Rupil nga gipasumbingay niya si lalay nga siya si Garcia mo nang ako asa ni kuha og video reaction ang kaning akong gibuhat karon pero dili gini nang ako ang idea kang Atty. Rupil lang idea mga para igo ratang nag-react ani. So daghan kayong salamat mga par sa inyong pagsunod sa atong mga video reaction. O paliw kog subscribe para ma-update mo sa atong mga video nga i-upload.